Tabangin taon ko Papa RD, kay naglibog na ko sa akong sitwasyon. Batugan kaayo ang akong bana. Bag-o pagaling ming kasal, nagresign siya sa iyang trabaho kay nabikil daw niya ang iyang kauban. Nag-ingon siya Papa RD nga mo trabaho ra siya after 1 month mag-apply siya. Pero karon Papa RD, duha na katuig wala say trabaho sa ako siya gasalig. Sobra na nalabihan na undangon na ang pasakit nga nagpaluha sa akong mga mata. Nililimao ang imong sad sa dihang nang uyab kapakan ako. Bitoon ihatag mga saadi mong gihimo. Apan sa pagminyo na to dili kini mao ang nahitabo. Kasakit o pagbako ang gihatag nimo kanako. Banako, banako, ipapaardi ko para maundang ang pagpangabuso. Banako, banako, ipapaardi ko panahon na para ipakikpisog ang katungod ko. This program is brought to you by Enhance Vision Optical, located at the first level of Limkit Mall, Cagayan de Oro City. Tabangin taon ko Papa RD, kay naglibog na ko sa akong sitwasyon. Batugan kaayo ang akong bana. Bag-o pagaling ming kasal, nagresign siya sa iyang trabaho kay nabikil daw niya ang iyang kauban. Nag-ingon siya Papa RD nga mo trabaho ra siya after 1 month mag-apply siya. Pero karon Papa RD, duha na katuig wala say trabaho sa ako siya gasalig. Maayo na lang Papa RD kay wala may anak, pero mas labaw pa sa anak kay ako gyapon ang ga suporta sa iyang mga ginikanan. Papa RD, unsaon man ako ni murag sayo ra sad kay ko para mahimong sugar mommy niya. Unsay akong buhaton? Una, manay ginaingon nga walay mangingilad kung walay magpailad. Di ba? Walay abusado kung walay magpaabuso. Nagdasa na imong bana kay imo manggitugutan. Sa inang ka, dili lang siyang imong gibuhi, kundi apil ang iyang mga ginikanan. Unsay pagtuon niya sa imuha, DSWD or foundation? Istoryahon ni imong bana kung unsa gid imong gusto nga mahitabo. Gusto nimo nga manarbaho siya unya mubarog siya sa iyang kaugalingon. Kung dili sa mutuo, palayasa. Oo. Unsa may pulos sa anang bana nga pabugat ra sa imong kinabuhi. Unya di man bug ka makaingon nga dili di mo kaya kung wala siya. Kay for 2 years ikaw man ang nagbuhi niya. Pasensya, dili niya kaya kung mawala ka kay ikaw may nagbuhi. So walay rason nga nung manghingawa ka o manghinayang ka sa imong bana nga walay pulos. Istorya lang sa tagaig benefit of the doubt, para at least unsa manggaling ang may tabo, no regrets kay imo siyang istorya. Pero kung inuna ayon na dugaya kay ang samad nga dili matambalan, mahimo na siyang paniro. So
ang samad nga matambalan dayon mahimong sakit, inigtambal pero maulian. Mao na ang imong sitwasyon karon.